dato nga kawatan, dugay kaayong madakpan. Ninilyon ang kinawat, tiruwa pagkipusasan. Abogado gibayaran para sila pipinsahan. Ang uban tuas gawas ni sibat na sa Pinas, kaysa kaso ni Ikyas. Kung ang pobre mangawat, tungod kay way makaon. Kung mo aksyon og sibat, gukuron kulatahon. Isuludayon sa silda kung walay ikapyansa. Libre ang abogado, kay wala man say klaro kung madismiss ang kaso. Mga dato kung madakpan, putson ang higdaanan. Na ay TV, na ay wifi, ug aircon ang prisuhan. Ang pobre kung mapriso, maghigda sa siminto. Mag-antos sa kahuot, way hangin alimot, manimaho pang utot. Ang kabus ug kwartahan, dako gyud o kalahian. Mga dato bisag sad-an, mga pobre way dag-anan. Kay wa may ikagasto, ibayad sa bugado. Mo atras na lang in town, sa kaso di mo padayon, kay pildi man gihapon. Mga dato bisag sad-an, ang uban gawas nun lang. Kay sila kwartahan man, daghan ug ikasarang. Mga pobre nga way nahut, sa ulo magpangutkot. Kay ang dagko nga kurakot, daghang kwarta ang gikuot, pero way pusas ang kamot. Ang dato nga kawatan, wala pa gayud nadakpan, sa gobyerno naglingkod lang.